Nining ikaduhang Domingo sa atong pagpangandam sa pagkatao sa Ginoo, tawag ni og Advent season, panahon sa Adbyento, gipahinumduman sabta alang sa atong pagdugang pagpamalandong ug aron sadta makabuhat sa angay. Daghang mga nindot nga butang ang gipahinumdom nato karon. Sa unang pagbasa, usa sa mga nindot diri nga niingon, ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. So kani diay atong kaniganing gitawag og kasiguruan or security. Daghan makay nato karon nga mga insecure, no? Dili stable ba? Insecure kaayo. Kamo diha, secured mo, insecure. Secured ka sa imong naong, dili ka insecure. Kanang magsigig pamintals naong, dili makalakaw kung wa gyud hikap-hikapon des iyang naong, insecure na. Pero kanang tao nga igo rang moanas naong, nya lakaw dayon, nya relax kayo mo na secured. Kamu mga asawa, secured mo sa inyong bana o insecure? Kamu mga bana, secured mo o insecure sa inyong asawa? Ang pari, secured sa madre o dili? Daghan kay nato ron ay insecure. Nya, nangita ta og security sa atong kinabuhi. Ngunang uban mo puyo gyud og gated subdivisions naagyoy kural nya gawas nga ang ilang subdivision gikural usa ka subdivision naa pagyoy gwardiya didto ang ila pagyong balay sulod sa subdivision gikural pagyod naa say personal nga guard nya napagisay guard dito sa iyang balay napagi guard sa atubangan subdivision. Hasta dito sa iyang sod sa iyang balay na pagisay gitawag og bodyguard. Bodyguard. No, di ba? Unya kay di pa magin siya siguro hasta ang iyang mga gamit dito sulod sa iyang kwarto mga produkto sa safeguard. Well guarded gid siya kayo. Ano man insecure. Nakaron unsaon man din nato pag secure datong kaugalingon matud pa diri ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong. Kanang taong tarong relax gyud kay na, secured kay na. Lingi ako na imong tupad. Ayong tupad nimo ba? Lingi niya pangutan-a siya na unsa man ka tarong o hiwi. May isa naman kamao mo check up imong tupad tarong ka o hiwi. Onya ang kasanag kaning kasanag kana bitang mura ni honor kana bang makita kastanan kana bang sa ilan narong termino mo viral ka sa social media daghang mag-follow nimo daghang mo like ang kasanag kuno nato kanang kasikat diin man sad nagikan gikan sa imong mahigugmaong pag-alagad sa Ginoo. Kana ding pagsigig alagad musikat gina tanawa si Saint Francis of Assisi nga sig pangalagad hangtod karon porting sikata. Mother Teresa of Calcutta hangtod karon sikat. San Roque porting sikata, di ba? San Vicente Ferrer sikat lang gyapon. Kamo kumusta man? Nangalagad mo o siging panogo? Kanang gasigig panugo, sigihan sa nagtunglo sa iyang gisogo, may ratag, makubid, may ratag, makubid. Sigig yung alagad. Mahigugmaon pag yung pag-alagad. Kung saan mo nang mahigugmaon pag-alagad, kana bang mualagad ka nga dili mangayo og baos. Kana, nindot kaya na. Kamong mga asawa, alagari ang inyong bana, bahala nag-adto siya mualagad sa silingan. Padayon og alagad ayaw pagyaw-yaw. Tanawa di ba sikat kay ka nga pagkaasawa liwat ka ni Santa Monica og na Santa Rita og Cassia. O di ba?
Anong di man mumutuo sa akong ipangyaw-yaw nga pruiba man naaman ni siya. Unya kung kamao na ta, duol na kay tas Ginoo pinaagi ani mga butanga, matud pa ni San Pablo diri sa atong kaduhang pagbasa, giampo kuno niya aron kita makamaong mupili sa labing maayo. Kamao kunot na kuno tay kaalam, kamautang muhukom og mupili sa labing maayo. Kay usahay ra ba karon ang ato bitang mga decisions kinabuhi maghatod nato ngadto sa way ayo. Sama nang magpalaygit ka, maayo na dili. Mag-inom ka ng mga pills, maayo na dili. Magpariban ka sa imong buhok, maayo na dili. Naningog ng mga yawanon, unanimous pag yun. Kanang magpaputi ka sa imong naw, maayo na dili. Kanang magsulog ka ng short, mugbo kayo niya, magpakita-kita ka sa imong puson, maayo na dili. Maayo. Baos-baos sa gitani. Para na mo mga pari, kinamaayuhan. Pero di masag ni mo pili, ana. Ang diri ang mo pili man, maayo lang na siya tanawon, pero di na mo pilion, amo ra nang imagino na. Pili ka na. Sus, wanay ayo. Panagsaan, mudadaran, nagsaan. Onya, inigpili na to kung say maayo, ang kinamaayuhan mao gyud ang Ginoo. Pilion gyud nato ang Ginoo ug ang iyang kabubuton. Aron musud siya nato, nya inigsud na niya sa atong kinabuhi. Unsa may mahitabo? Matod pas atong tubag sa Salmo, inigsud gyud Ginoo nato. Matod pa diri, gihimuan kita sa Ginoo og dagkong mga butang na puno kita sa kalipay. Basta musod na ganing Ginoo kay tungod matarong ka, nag-alagad ka, nya naakay kaalam, kamao kang mupili unsay pang Ginoo, musod ang Ginoo nimo. Unsay resulta? Malipayon kay ka. Puno sa kalipay. Satot pa ang imong kalipay way putol-putol, permanente kay puno gud, awas-awas pa. Ana. Gigano, lingi ako no na imong tupad, check up ako no. Check up pa ba? Lingi asa, di man mo mulingi ari mo tanaw nako, lingi Kristan, lingi ana imong tupad. Ana. Nya, pangutan ako no siya. Puno nakas kalipay. Ana ako no. Nya imo nang bana, puno nakas kalipay dong. Mingon din na imong bana, ugwa na ka, lipay ko. Ambot lang, tinuod ba na? Ako, puno na ko sa kalipay. Pangutan ako, puno ka sa kalipay, Father. Og mahurot ning slots, lipay kay ko. Lipay kay ko. Kaya nga akong kalipay, mauman ang kalambuan sa atong simbahan o katilingban. Mao na akong kalipay. Nga naman taroy once and for all slots. Ang sana project, na maligya tag 60,000 ka sa tingahan atong slot. Divine unity, prosperity, and satisfaction through Mama Mary and Saint Vincent Ferrer, or Saint Vincent Ferrer and Mama Mary. O ginyo ning paliton tanan, lipay kay ko. Ana. Adi man ko malipay ana kanang kolekta nga dako, di kay nakalipay nako. Puno gyud ko sa kalipay basta mahurot og kahalin ang slots. Karon lipay-lipay nako kay niabot na og pila na man 2,774 na atong halin ka slots. O, di ba? Kaghana. Pero mas mayo gyud mahurot ning 57,226 ka slots. Nya unsaon man ni paghurot? Ang akong gipangayo sa Ginoo batin pag matinuod nga ang tanan nga maminaw sa akong misa dinhi og sa online mo palit og usa ka slot. Yung Ginoo ato nang himuon nya kutob sa mopalit
malangit dayon, mapuno sa kalipay. Naku niya, ang dili mo palit, Lord. Yan siya magmugot ang naong inig ka New Year. Ana. Okay ka na mga hangol og kwarta, kanang digyan mo sir. Uy, kusmuro nagnaong. Wa gid hangol og kwarta nga maayog naong. Mo na usahay, lipat-lipaton no tas yawa na kung imo kunong pugngan imong kwarta nya mudaghan imong kwarta, malipayon kuno ka. Di gyud kumutuwa na. Wa gyud ko'y taong nailhan nga daw kay kwarta, hangol kay kwarta nya sa dihang nilambo na siya maayo nga malipayon og naong. Wa gyud. Hasta iyang tingog dili malipayon. Bugat og tingog. Di tinod. Kinsa man gitinood malipayon, kanang kusog ay manghatag sa kwarta, kanang dili gyud manguan, dili mangulikta, di maningil anang utang, sige lang yung hatag, kana smiling kay nagnaong. Lagi tinood, lagi na. Adigi mo to, panidi ng imong tupad, kanang imong silingan, panidi. Anang mga naong o kwarta ba? Pero kamo din hinoon kay nanimba man gid mo karon tan-aw nako ninyo murag dako-dako kita kolekta kan. Na siya. So sa atong ebanghelyo di ay gidiscuss diri si propeta Isaías nga gi-repeat ni Juan. Mura man ni siya pasumbingay, ingon siya, abunuhi ninyo ang tanang libaong. Pataga ninyo ang tanang mga bukid. Tulira ninyo ang nagliko-liko nga dalan. Og hapsaya ang gansal-gansalon nga daan. Kamo maka-imagine gimo ani murag karsada man iyang kuanan aron kuno moagi ang Ginoo. Ang Ginoo dili mo subay di ay anang dagko kay libaong. Kana bitang padong adto Luyo SM kana natagi diha ba sa Tilhaong ba ngadto padong. Nay libaong dia nga murag gyud kag magana-ana. Kana wa ginay Ginoo diha dapita. Di mo subay ang Ginoo anay kay libaong gayo pero padersiano mo subay diha kay utlom sa yawanon. So agi dito di sa kuno mo subay ang Ginoo na kanang tungason una kanang tabla anang mga Santa Cruz, mga Maylaw, mga tungason na diha. Di mo aging Ginoo diha muna kasagaras mga tao dito, mga yawanon siguro ng mga tao dito. Hangakon mang Ginoo, hangakon siya ba? Di sa siya ganahan na magsigliko-liko, liko-liko ba? Kaya nga naman, mabuyok tingali na siya, Nya kanang daan, gikan dito sa may highway, padong din him, liko-liko na. Di mo subay ang Ginoo, Nya kanang gasal-gansalon, kanang mura magkurog-kurog, imong naong din, magdugdug-dugdug, Di ka pumalipay ang Ginoo, Di siya mo agi. Kani pasumbingay man ni siya. Unsa man ni sila, mauni ang atong mga kinaiya nga naghatag natog dagkong sala. Unsa man ang libaong? Nay libaong ba? Kanang tao nga pirming mubati nga kuwang pa. Kuwang gud, laom, kuwang. Abunuhanan. Kada bang kuwang pa? Kuwang pang akong kwarta, kuwang pang akong kalipay, kuwang pang akong balay, kuwang pang akong yuta. Nasa iban, kuwang pang akong asawa. Kuwang pang akong anak. Di ba? Musta mamaron? Kontento na mo siyang kinabuhi o kuwang pa? Mayo. Sunod, kanang bukid. Bukid. Kana sa mga tao nga magsigig ingon, ako mao'y hawd. Ako gyud. Ako na guni. Ako ba? Kanang siya maog gyud tag-iya, siya mo'y magbuot. Hawd kay siya. Di siya pasulti, di siya pa-explain, di siya patambag. Ako na guni. Ay kung butin ninyo, ako ni. Di ko na Ginoo na mapahitason ang tawagan na. Kanang liko-liko unsa man na? Kinaiya na nga bakakon, kanang kusog mamakak. Haron way gubot pader, di na lang kumusultis tinuod. Magliko-liko juga na. Wa kay klaro. Kanang gansal-gansalon, unsa nang gansal-gansalon? Kanang mga tao nga perfectionist. Kana bang magsigig tan-aw nga ikaw mahimo jud kang perfect, mo nang sigihan kanyang tan-aw og imong bati ang iyang tan-awon. Mingon din na siya, kanas pader ba? May man na siya muwali no? Isa ko, may muwali, taas lang yung kaayo. Kapoy paminaw. Ana sila.
Adi mo mana day. Og hangtod ko ron sa alas 11 magwali, padayon pa mo diya. Ingan ka, ang imo bang kuan ba? Ang imo bang anak bright kayo no? Ana, may tubag dito mo sa, oh bright pero porting tapulana. Ana, mangita gid siya apan ba? Ana, kitaan ka sa imong amiga, hala, asa na kanang usan nimo ka amiga ba mayon, hala, kapugi sa imong uyab, hala, kagwapo sa imong uyab, tubag sa tong usa, oh gwapo pero babairo kay nas tanan. Ay mo ang gyud kan ba? Ang usa ka amigo mingon, bay, gwapa ba yo? Gwapa lagi bay, sakto kay sa height. Mingon sa tong usa, oh lagi, gwapa, sakto sa height, sapyot og lubot. Kana ba ngayon ana ba? Ang daghang kay mangita mo na siya gitawag og gansal-gansalon, kana bitang hard to please. Pero kanang dali kay mo smile, unsa man na siya? Kanang tao nga magsigig tan-aw sa nindot, di mo tan-aw sa bati. Balihon sa niya, labay, sa piyutag lubot o, siya, gwapa man sad. Oh, balihon na niya ba? Usta man kang nanguyab man ka na, nga babairo man kayo na, siya, gwapo man sad. Oh, di ba? Usta man ang anak ni mo, tapulan man kayo na tanan, siya, bright man sad. Oh, di ba? Ana. Usta man yung pari at taas man kayo gwali, kulikta man sad. Oh. Ana ba? Alipay kay tana. Niya kanang libaong, kanang sige kanang kuwang. Unsa may solusyon ni Kristo, siya, deny yourself. Kalimti ang imong kaugalingon. Ayaw sunda ang pangandoy sa imong kaugalingon kay wa gid nay katapusan. Ma-stress ra gyud ka ana. Kalimti. Unsa may imong pangandoyon? Ang Ginoo. Kana ra gyud. Basta naa kay Ginoo, bahalag way bugas. Basta naa lang kay Ginoo, bahalag way bana. Nahalag kay Ginoo, bahalag way asawa. Naalay Ginoo, bahalag way kulikta. Ano ba? Ug naalay Ginoo, palit sa mong slato eh. Ana tingali. Anya kanang bukid, kanang taas kayong bukid, garbuhon, unsa may solusyos Ginoo na? Ingon siya, sell everything you have and give it to the poor. Ipanghatag sa mga kabos ang inyong bahandi kay maunay magtudlo nimo sa pagpagarbo. Oh, panghatag yun. Hindi mamumutuon ako, mamo na. Kanang nagliko-liko nga bakakon ingos Kristo, isulti ang kamatuoran kay ang kamatuoran mo imuhatod ninyo sa kagawasan. Kamong mga bana, sulti na mo sa inyong asawa nga dugay na mong giluod niya. Ayaw mo pagpakaroon ingnon, sultihi. Kamo sa mga asawa, isultis inyong bana nga dugay na kay mong kapatyonon niya. Ana, haron mo diha mag-istorya-istoryas kamatuoran ug magsugod na mong ingon, unsaon man ako dong aron di kay ko tantong muluod. Ana, mingon sang asawa ang bana, unsaon man sad nako day aron dili nimo dayonon og patay ang akong kaugalingon. Ana, mag-istoryahanay na mo. Ana, kamatuoran man na, di ba? O kanang gansal-gansalon mo na magsigi na kagdaig matud pa ni Kristo, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Di jud ka ganahan nga sigihan kag koreksyon, di ka ganahan nga sawayon, ganahan jud kag daygon, ganahan jud kag naay makarecognize sa imong kanindot, di ba? Sugod karon buhatan na sa imong silingan, ang imong silingan nga libakira kaayo, dayga may kay na siya maniid. Ana. May kay maniid ba? Di din na nindot. Nindot musuhol magitag mga spy na to. Minilyon magay natong gasto anam ato mga intelligence. Kana siya may kay maniid. Sakpan kong imong sikreto. Niya kanang imong bana nga nangabit. Ang imong narong isulti. Taas kay energy akong bana. Nga naman, mutabok dito. Makatabok pag rin ako. Ano, di ba? Unya, di na sa siya mutabok ni mo. Mingon din ka, ang akong bana ba, the best yun. Siya nga naman, wa na jud ko, kapuya. Ano, di ba? Wa na jud ko, maluwaw sto, wa na'y mamukaw. Ano, mamukaw ba ng bana? Wa mo kasway. Ingon sila kuno, basta magkadugay nagkaminyo, ang asawa na kuno'y mamukaw. Ako kay bawa na kamuraan, bahala mo diyan. In short,
maghiusa unta ta kuyog sa Ginoo ug magsinati nato ang tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kauswagan, labaw sa tanan kabalaan sa kinabuhi. Ang milagro nga gihimo ni Jesus murag makapasiga gid sa atong mata kay porting nindo tatanawon tingali nga naghigda ang masakiton, paralyzed niya, inigsulti lang nga bangon, mubangon dayon niya, pasano dayon niyang iyang gihigdaan. Nindo ta katanawon ana no, ganahan mo mutanaw na. Mo na siya pertig yung nindo ta niya, inighuman ana unsa may sunod, nigo magpakita og milagro unsa may sunod. Ang nindot mutuo unta ta nga si Jesus mao ang Ginoo, pero ang resulta hinuon tungod aning paghimo ni Jesus og milagro, giplanuhan naman noon siyang patyon aperting pataya, nabitay sa krus. Unsang klasiha sa kasing-kasing sa tao nga ang tao nga naghimog maayo, nagtabang sa iyang isig katao, patyon manoon. Naka-imagine mo ana? Hindi man mo maningog. Importante biya kay ni. Kay usahay baya ang gihimo sa mga tao nga rin nato, murag ibaliwala nato ang ilang maayong mga buhat niya, ang ato ra gyung tan-awon ang wa nato magustuhi. Muna'y sigihan nato balik-balik sa tungod ahona ang wa nato magustuhi, pero ang maayo nga gibuhat murag baliwa lang. Naamo anang kinaiya, naamo wa tubag naa oy naa magani ko ana kamo na ba noon. Na nga kining gipanghisgutan dinhi sa unang pagbasa nga giingon, inigabot sa Ginoo iyatang luwason nya iyang usbon ang kahimtang sa kinabuhi, ang disyerto nga way tubig, magbaha na ang tubig. Nindot ana ang mga masakiton, mga ayo, ang mga bakol maglukso-lukso na sa kalipay. Kanindot ana nya gibuhat gyud ni Jesus nya kanisang mga Parisiyo, kani mga magtutudlo sa balaod, nagsigi sa silag basa aning gipanagna ni propeta sani Isaías. Ila guning gimemorize na gipanagna ba, pero ang pag-abot nas gipanagna nga mao si Jesus, iyang gipakita nga ang mga buta makakita, ang mga bakol maayo, ang paralyzed maayo. Oy, naglagot naman noon sila. Nga naman, kibaw mo ngano. Uy, ito ba? Wa mo kibaw. Wasag ko kayo kay baw, pero ako lang yung bana-banaon. Tungod kay dili sila ganahan mubiya sa ilang mga sala. Maglagot gyud sila basta ingno na sila ni Jesus na biyain ang inyong sala. No, nay mo diha dapita kay mas gihigugma nila ang sala kaysa ilang kaluwasan. Daghan kay nato ingon ana. Oh, absag kamo karon ingnon ta mo ron nga sala gid nang pagpangangkon og mga butang. Mangangkon ka ba nga imong yuta, imong balay, imong kwarta, sala gid na siya. Nya musugod na mo ron nga di na mo mangangkon. Nang mangangkon ka nga akong bana, akong anak, akong asawa, sala na siya. Kay imo na ikaw naman oy tagiya noon. Ana, kitang tanan mga sulugoon rabi ako nuta. Matud pa ni Jesus, mga piniyalan. Ang piniyalan di gina mangangkon. Ana, nya kamo ron mangangkon mo. Oy, tubag.
Di na mo muangkon nga imo ng bana, imo ng asawa, imo ng balay, imo ng yuta, di na mo mangangkon. Sugod karon, di na mo muangkon. Imo ng sakyanan, ana, di na mo muangkon. Tinuod mo. Na, wa na mo tingog. Nabitay ni donate na tong slot din he. Ikas gawas nasod ba? Nya pa-picture gi siya kuno nako. Pa-picture jud ko nimo pader. Ikagi akong padawaton aning slots na akong i-donate kay sus gikan jud ko gawas pader. Magsigi jud kog tan-aw nimo. Nya kana yung imong ingon ayaw pangangkon. Wa na jud ko mangangkon pader. Ang ako gumbana pader, wa na ko ni angkon moingon kang Jesus ni. Kang Jesus ni, namatay akong bana pader. Nya pagkamatay sa akong bana pader, malinaw ra gyud kay ko. Kay niingon ra gyud ko, kang Jesus ka, kang Jesus ana. Nako kisa pa may dili nimo ang konon, imo igsuon, patay sa niya na imo igsuon. Aso ayaw ang kuna imong bana, di ba patay na ikaw ma. Di bitay. Ikaw na sa masakito naman sa to iyang bana sad. Hasta sa kuno iyang bana, sige mo kuno sila paminaw sa akong wali nga ay lagig ang kuna kang Jesus ning tanan, kang Jesus ni ana. Awa na jud kuno siya mangangkon garinobate ko kuno siyang balay karon ingon siya, Lord, imo maning balay, ako ning i-renovate ha. Ana kuno siya. Ambot ka to, ingnon ko to siya nga, ihatag ka nas pare imong balay. Basig mo ingon sa to, wa man mo ingon si Jesus pader nga ihatag nimo. Ay, mga buangon kita sa tanan, kusog kita mangangkon. Unya ang gusto ni Kristo biyai man ang tanan. So para sa parihaan ng nangangkon ang mga magtutudlo sa balaod nga sila ra gyud maoy authority, kinahanglan sila maoy sulti, sila ra gyud mosulti unsay sakto. Muna inigingon nila adlaw igpapahulay way mag-ayog masakiton, gisupak man Hesus. Ingon mas Hesus, ako ang magbuot unsay buhaton sa adlaw igpapahulay. Patay dayo si Hesus. Mingon rong pari, ako'y magbuot unsay gamitan sa inyong kwarta. Sugot mo. Ko ipalit nag-slot ka ng tanan. Palit mo. Tanawa, di ba dahil mong duko-duko siyang mo pa'y galisod ta diri sige sang masiyar na niya slot okay, ikaw may ni-claim na ikay magbuot. Nya kusog kitang moingon din matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Mao nay atong kabuang. Hinoon kamo mga buutan manoon mo. No? Kinsa maroy gabuot sa pag-atiman sa inyong balay, ang Ginoo o ikaw? Kinsay nagbuot unsaon pagpadako sa inyong mga anak, ang Ginoo o ikaw? Ginoo. Di mo mamugos sa inyong anak na mo eskwela. Di ninyo kasabaan. Aron lang yun mo answer anang module. Di ninyo kasabaan inyong anak magsigig duwaan ng computer. Kasabaan sa pader kay usaon masad mahimbos ang tapulan. Gasugo ang Ginoo niyo anak ang kasabi. Mao na siya pangutanan. Ikaw masad anak ka. Ika na igabuot. Mao na magsige na kagkasala. Nyag badlongon ka na, masuko na ka, patyo na nimo ang Ginoo. Nya kayang pari may magsigig sulti, patyon sa nimo ang pari. Saan man pagpatay, di na ka musimba. Ngadtos pari, nasa na, yaw-yawan na sa tana. Ay na lang na. Adto lang tas laing pari. Matang kinahanglan, sige hantag yaw-yaw. Pero nabiya sa ganahan, na yaw-yawan. Muna pasalamat sa ko nga daghan kayong mutuo sad nga yaw-yawan baka nang ingon nga ayaw na mo pangabit, ayaw na mo pagsigi og pangangkon. Namagan iron ingon ako pader. Nagsigi gyud ko ron og hinay-hinay og panpan sa yuta sa kilid sa amo. Nako, nganong nagpanpan man ka extension na nimo imong balay. Ing sa dioy, akong himuong parkingan kay na di siya parking sa daan. Siya makonsensya sa kuan ang ingno nimo pader nga parking dias daan.
Akong gihinay-hinayan rog panpan nako unsa sa ka nakahinay no basi mo abot sa nagnapo ka tuig una pa na nimo magpanpan igo sa kang mamatay paspasi ayaw hinay-hinay kay haron dayon malimpyo dayon ang daan kanang nasa gyud mo tuo pero daghan kay mo ingon datoom ka ng pariya mao sa na si Hesus sige siya himog mga milagro pero dili ba ato pang milagro lang iya sangyaw biya sad naa biya say gitudlo nya di biya siya mag-usab-usab siyang gitudlo gipatay gid siya muna kita nga nagsunod ni Hesus dili na tingalita kinahanglan nga magpakamatay unsa may itong gikinahanglan nga dili unta mag-usab-usab ang atong desisyon nga mosunod tas Ginoo kay kun di ta mag-usab-usab mahitabo dayon ang saad sa Ginoo dinhi kanato pananglitan ikaw asawa ni saad ka sa imong bana nga sa kasakit ug sa kalipay nya ang imong sang bana ni saad sa dana nya padayon mo ana bahala nag nasakitan bahala nag-away mo bahala naghapit na mo magpinatyanay nya imo gina siyang kuanon imo gina siyang kaning puy-an ang resulta maka-experience yung kag kalipay ano bang kalipay ba nga di nimo ma-explain mo bita na inig kasal na ko aning renewals kasal niya 50 years ang ilang ko ana golden ba golden may tawagan ano ana golden ba na ana sos nindo talagi inig kasal agas gong luha usay apil pa gong mga anak ug agas ang luha sa kalipay nga nakaabot og 50 years pero ang giagian sa perting grabihay nangapangag pangipon sa kinulatahay pero di yung biya kaabot yung 50 years nindot po sa din mapangag ta nya gakos lang yapon nindot kana bang human sa kasakit na ay kalipay muna si Hesus gipatay siya human sa iyang kamatayon na agi kaluwasan munang ang atong tubag sa salmo niingon ta diri ang atong Dios moabot aron pagluwas kanato moabot lagi gid siya ay kabalaka moabot gid siya nya na may kasakit matod pas unang pagbasa busa kamong mga sa to mga luya nagtuhod sa ingon diri pagmaisog ug ayaw kahadlok nya kana kuno mga nangaluya na ang tuhod tindog mo ug pagmalig-on kay moabot na ang Ginoo mao na nga mamauli na mo ngadto sa Jerusalem ug mag-awit sa kalipay mulabay ra ng kasakit mao na bisag sakiton ta ay kahadlok mulabay ra na siya ang importante kamao kang mo sunod sa Ginoo abta na nga karon magpista ta sa mahal nga Birhen Maria karong sayo December 8 Immaculate Conception si Maria giandam sa Ginoo aron mao'y agianan sa kaluwasan pagkatao ni Maria iya gid ang gipuy-an hangtod gyud didto lubnganan sa iyang anak lisod pagsabot nga kaluwasan unya namatay pero si Maria grabe gid ang iyang pagkamakanunayon wa gyud bisang usa ka higayon nga niingon siya din ani mahimo ana sige ra gyud siya ingon your will be done ana ra gyud na siya nindota na no di kitunta mga usab ding ato mga pagtinagdanay hastang mga naong dili mga usab ana no karon daghan kay mga naong nga usab hastagong gender mga usab na tungod sa pagsige natong reklamo na di gid ni mao Lord di ni mao magantos ko ani ug ako ning padayonon magantos ko ani hastang among bukasyon ugma ra ba naraba tay ordinahanan pagkadikon si Seminarian Charles basig dangtan sa na siya mga 5 ka tuig pagkapari di ni pwede Lord nga di ko muhikap
Magantos ko ani, magantos mi ani. Labi nagmiingon sa tong iyang nainlaban nga, uy, I cannot live without you. Nya miingon sa Father Charles nga, me too. Patay ka niya. Nya di man ta gusto magantos. Sige. Supako lang din nato. Sabta lang ni Lord. Ana, no? Di na pwede ay. Muna iyampo nato, ordinahanan ra ba siya ugma. Kuwang para batong gastuhono nato. So tabang sa mag-donate, naghapon nag-special collection ta sa para atong 110 nga balance. Murag wa pa man to kaabot og 110 ang atong atong natigom. So puno-puno ilang katonyo karon tingali. Wow. Ako pa ko makasubay nabutang bato dire. Wa man mabutang dire, ang gibutang slot ra man. Atong halin sa slots ba? Niabot nag 2,840 ka slots. Pakpakan atong Ginoo. Ambot pila na katoy na tigong wa man sad kusulti. Wa pa makwinta. Pero di na sa tingin ito muubos sa 50,000 ang atong nakwinta. So kuwangan na lang dito mga 60. Mga 60,000 siguro ang kuwang. Basin pag makakuha pataron. Ato mga online parishioners, tabang lang mo hatag diha, ginagmay-gagmay lang ba para sa ordination ni Seminarian Charles Quezon Ugma. Nga iyampo sa nato nga magmakonunayon siya sa iyang desisyon sa pagsunod sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga kalag.